So hi guys, naana sad ta diri sa palibot sa balay nga akong ipakita ning ako ang tinanom nga punuan sa saging. So nalipay kay ko kay nalabong kayo ang dahon sa punuan sa mga saging. Dayon malipay jud ta no kay ato agong hinaguan ato ang tinanom. So nindot kay ang mga dahon guys, tambok kaayo kay ang yuta diana is abono kaayo siya kay diha man ako ipanglabay ang mga tae sa baboy o naay nitulpos diha nga kuan o nana siya saha. So very good kay akong saging guys kay nana siya saha. So hapit na siya mamunga kanang dako nga punuan sa saging. So kung magkugi lang gyud ta no, naara gyud tay anihon guys sa umaabot. So nagpasalamat jud ko sa Ginoo guys nga kuan wala ra pud niya gipasagdaan ang ako ang tanom nga iya ra pong gipatubo maski walay atiman kay busy kaayo ang person no pagpangita og kuan sapi sig pangita og kwarta nga makasurvive kada adlaw inadlaw-adlaw nga panginahanglanon. So blessed ra jud kaayo mino wala jud may gipasagdan. So bisan pag sa kaapiki kalisod sa atong panginabuhi maningkamot lang gyud ta makakaon ra gyud ta kada adlaw guys. O maka-provide ra gyud ta bisag sa unsa natong panginahanglan daily. So thank you for watching.